One, two, three, come on! Hello mga abay, happy Saturday ninyo diha. So welcome na sad sa atong lain nga vlog mga abay. Karon mga abay, naamin dinhi sa San Remigio sa Elegant Beach Resort. Nahog og reunion ni namo sa akong mga classmate pag high school mga abay. So syempre ko mi sa kumpares nya ang ako ang mga classmate mga abay, ano, Joseph Kate, pa akong mga classmate mga abay. So gikan sa Lapu-Lapu mga abay, biyahe mi og almost 3 hours mga abay kay lipot mi nya karon. Nagpaabot na lami sa among uban nga kauban mga abay na sila sa lain nga sakyanan. Ako sila pang interviewon mga abay kung kumusta ilang biyahe. Hi. Engineer Mata. Audition ni siya para PBB Como. Kini siya mga abay, wapa ganini na dawat na evict na ni. Kansi kuni kung masod ni siya PBB, kansis kuya ni bahaw. Tako kusog ni hurot bugdas. Nay artista na ako nga classmate. Musta ang biyahe, Pam? Wala ka gidagat, Pam? Hapit na? Isa pa. Mura itong nasa ubos din, murang nagbasa. Imo na gamitanan, Pam? Nami sa Banyo Beach. Ayaw magtuo nga namin sa Elegant sa Banyo Beach, Ramis Lapu-Lapu. So maonin no? Maoni ang view kani. Maoni ang pinakanindot nga view. Ginagawa mo. Lana na mo mga bisita. Hi! May Korean na eh. Tel, basta Tel. Para sa liog ni. Di lagi masakto guys. Gago! Tutorial saan paghiwa sa Bombay. Natao, kumagit ka ha. First dapat hindi ka kamot. Limpyo kamot. Uy, pangunaw sa... Nalagi ni hugoy mo kuko. Tel. Uno sa kumusta. Hello mga abay. So karon mga abay, nanami sa among cottage nya. Wala pa mi nangaligo mga abay kay ang among mga kauban karon, ako mga classmate pag high school kay busy pa sila pag-prepare sa among kaunon mga abay nya. Samtang ako, wala rin tabang-tabang. Lalala. Ngano nag-away day mo? Ngano nag-away mo eh? Naglagot mo niya kay bubo kayo. Nga naman, sikin sasi. Lalala. Bugo daw ka trod.
Hello mga abay. Bago pa gyud mi nahuman og paniud to mga abay, nya karon ang gawas mi. Nga ang among gusto mga abay nga i-tour ta mo dinhi sulod sa Elegant Beach Resort mga abay. Dayon uban niko, ato ni siyang libuton ang ilang sulod. Tanaw na to unsay nindot sa ilang lugar, unsa kadako nilang lugar mga abay. So, mo ni siya ang entrance mga abay. Karon mga abay, uban niko mga abay nya ato ning sudlon. Ali, tanang mga abay, welcome. Welcome sa Elegant Beach Resort. So naangan ni ang ilahang parking area mga bay. Kung kamo magsakyanan mo, wala ray problema sa kaparkingan. So naaray bakante nga lugar nga ni. Pwede ra nyo ma-park inyong sakyanan. Dako gyud ilang lugar mga abay oh. Kato siya nga swimming pool para to sa mga bata, murag 4 feet ang ilaw mo na to mga abay. Ato to niya. Kapoy eh. Napod sila yung playground mga abay oh. Talo na yun yung mga bata. Pwede ra nga rin padua-duaan oh. Mga abay, naa sila yung mga separate nga room mga abay. Pwede ra nyo abangan kung kaso manganhi mo. Wala rin problema sa kastihan mga abay. Are mga room na rin nasa neto. Karon mga abay, anita sa ilahang infinity pool. Before mo makaligo mga abay, make sure nga inyo ning nasunod ang ilahang unsay pwede gamiton para maligo, unsay pwede sulubon. Dapat aware sa mga bawal. Nindot sa liguan mga bayo, wala kayo nangaligo, no. Makita niyo sa luyo mga abay ang ilahang gitawag og infinity pool. Dili kayo siya ingon ana kadako pero nindot siya mga abay, sakto ra siya. Karon nga orasan nindot kayo siya galigo kay wala kayo nakaligo, dili pud siya samok. Muni ato ang mga kubihan nga magbantay ngani mga abay oh. Kuya mga abay. Shout out ninyo. Moto sila mga abay ang magbantay nga ni. Kung maabot mo nga ni sa Elegant mga abay, sila mo i-check sa inyo ang temperature, ilag niyo address o inyong name mga abay. So, shout out. Mo ni ilahang swimming pool sa mga bata mga abay. Base sa gingon ni Kuya nga to ganiya, appropriate ra daw ang ilaw mo na ni. So, wala may mga bata, pwede ra to nga ninyo dalon. Mga abay, daghan kayo ng alumno mga abay oh. So, maski mabawra siya mga abay, naga po yung mga parents kaya syempre bantayan nila ilang mga anak. Bantayan nila ilang anak na mga maligo mga abay. Mahuwais ako mga abay kay kapoy kog tuyok nga ni sa Elegant eh, dako dapat ilang lugar di ay nya. Daghan pa ko wala matuyok mga bay niya, gikapoy na ko. Swimming pool sa pangbata mga bayo. Sakto rin pangbata. Nasa day basketan nga ni mga bayo kung mag
are mo niya, ganahan mo mag-itsa, ganahan mo magduwag basket. Pwede ra kay mga bay. Mga bay. Duwan ta mo sa pag basket mga bay. Kaduol. 5 hours later. English. Kita maawa nga rin, basta dinin ako masyat. Na, hindi si Mana patani mangulo. Labi na inahando. La. Nahan rin. Inahan. Kung inahan mga bay. Isang dunggan. Kung inahan, di ta kumpiyansa mga bay. Basig ang hira ko kutob. So kung bago pa mo naabot mga abay, sulod mo nga ni kay ari mo mubayad sa entrance ninyo sa cottage o ari po di-count mga abay kung pila mo kabuo. So ali, sulod sa mga abay. Mga abay, nakawan sila mga abay. O, pila may lagi natin. Alit siya natin. Pwede manayot eh. Mga sila sa atin mga abay. So sila din sa information mga abay. Shout out niya te. Alisan niyo te, salamat. Padong na may maligo sa swimming pool mga bay. Kita mo sa mga outfit oh. Siya rog badungon gyapon mi ani. Oh. Oh. Ato mi sa infinity pool na. Tinangad to. Ano mga bay oh? Di lagi pwede sir kay maawas. Inihap na ba na sir? Minum lang mo yun.
Hello mga abay. Ang oras karon mga abay alas 3:20 na nya. At aga na kimig nabuhat mga abay, gikan na sad mi nangaon, gikan mi nangaligo ngadto. Di tuyok ngani nya. Karon mga abay, adto na sad mi sa dagat. Maligo na sad mi ngadto mitra sayag pa. Woo! Muna yung mong cottage mga abayo, ganina puno kay pagkaon. Wala na yung nahibilin. Urot na namang pangaon. Wow! Woo! Woo! Linduta nga rin. Woo! Abay, mo nilang dagat ka rin mga abayo. White sand! Wow! Hi sir! Migoy! Musta man Migoy? Hi, welcome to my vlog. Lingaw ra ka Migoy? Okay kayo. Indot kayo, relax ba? May trabaho. Hindi na ako talent may istorya pero akong kagwapo na akong talent. Oh, isa tong mga single dira. Isa tong mga ninang na single. Single tito here. Single dito. Single tito lang tayo. Ang puso mo, klase. Hi guys. Hi. Hi, vlog. Hi vlog. Welcome to our guys. Wow, Italia istorya na. Muna yung tagiya sa Mintirio. Mintirio sa may humay ba? Yeah, tong. Awat ang bansam. Muna yung tikpasuod na mo sa unang atos Mintirio nga mga snacks. Woo! Yan, nabalik, oy! Mga abay, padong may mga ayog ice cream mga abay kay ako makauban nito nangayo daw sila gani ha. Mangayo may ari mga abay. Te, pwede mangayo te? Pwede mangayo? Napa te? Laog na siya, sir. Mga pay, madaginod. Napakahinong madaginod. Mangayo mi te, mangayo. Ngayo. Our favorite. My favorite. Hello mga abay, ang oras karon kay alas 5 na sa hapon mga abay nya manami nga ni sa Elegant nya bali na sad mig. Laing lugar unya mga abay. So Ano may outside of outside the Elegant. Ora mga kauban mga bayo, andam na kay manguli. Oh. Bye! See you sa next vlog. Bye-bye. Bye-bye. Ako sa silang interviewon mga abay samtang wala pa may kalarga. Kamusta inyong experience nga ni sa Elegant? Kamusta? Kamusta inyong experience nga rin? Elegant. Sa Elegant Beach Resort? Elegant. Huwag mo na siya kibaw asa good siya, God. Wa man ka kibaw. Oban-oban ra ka day, wala ka kibaw asa ta. Function. Very accommodating. How are you to find out? How are you to find out? Very accommodating with the Ano ako mga kauban mga bayo? Hapon na pero grabe ang energy, murag wa na ibanan. Maming.
Para sa ML. Mga bay, nara akong uban mga bay. Nara. Hi. Kumusta inyo ang experience nga ni sa atong giliguan karon sa Elegant Beach Resort? Lingaw sa manindot? Saan na dyan? Sige, kita-kita taon niya. Ato na sila. So maura to karong adlaw mga abay. Salamat sa inyong pagtan-aw, salamat sa inyong paguban sa among laag karon. Lingaw kay siya mga abay nya kung kinsa tong gusto mo anhi, ma-recommend yun ako nga resort. So anhi mo pohon mga abay. So kita-kita na pud ta ugma sa lain na pud nga laag. Asa ta mo kuya? Sa van driver. No, among driver oh. Gwapo kayo oh. Edison. Kung kinsa tong gusto mo kuha og van rental. Punta ka lang niyo si kuya kung ibutang ang yang number nga ni sa ubos kung kinsa tong gusto. Okay ra kay si kuya paitir kay mo kadag padagan. So kita-kita taon niya mga bay. Hanto sa sunod nga mga video. Bye-bye, abay.